saysay tapos didiretso siya nako pangutana unsa may akong ikatabang, unsa may ikatabang sa Team Saka. So niyon siya, sir, ang ako lang hangyo nga makauli ang iyang anak. Dito natandog ang among kasing-kasing, akong gingan akong mga kaubanan sa Team Saka. Among tampu-tampuan, no? Wagay ito sige expect kay barko ron tayo gi-request pero eroplano gyud among gikuanan do. Ko, sige, ato lang tapos napuan ni sa Team Saka para maka-purchase tag plane ticket ni Vice Mayor sa atong malabot, Vice Mayor Duming Katubig o ni Tito Jojo Vidal. No? Action! Balita! Okay, so Professor Miljon Balogon, sir, doon tayo na interview ba? Taga-ekonomi gamay nga saysay ani. Nabigit ni ining sa tanhayanon nga ipapauli nito tungod kay doon na siya gihambing dito sa Manila. Sa siya ino sige sa man nga himo kang kitaytayan aron nga makauli ang mao nga bata ba guys. Una sa tanan, mayong adlaw no sa kanimo, kauban, Ronly, and sa tanan natong mga suking tigpaminawan sa imong programa. Niadtong panahon nga dito mi sa Barangay Bayan, ni bisita lang, and aside sa pagbisita, naghatod tag weighing scale para sa Barangay Health Station. Wala damhang dito tan ni Suroy sa Kakonsyal Lorena kanhi kagawad no sa Barangay Bayan na hibalag nato ning usa ka ginang, usa ka babae nga taga Bayan gahilak na tingala lang ni anong gahilak yung tahon. Wala gyud siya ni approach o ngayog tabang ana pero naghilak lang siya, so giduol siya sa atong mga supporters sa Team Meljun ug unsay problema. So mao to iyang gisaysay nga ang iyang anak nagsukag dugo dito sa Manila, nagtrabaho isip pintor no. I don't know kung pila ka bulan or naabtan bag tuig dito sa kauluhan. Moto niyang gisaysay tapos didiretso siya nako pangutana unsa may akong ikatabang, unsa may ikatabang sa Team Saka. So niyon siya, sir, ang ako lang hangyo makauli ang iyang anak. Dito natandog ang among kasing-kasing, akong gingan akong mga kaubanan sa Team Saka. Among tampu-tampuan, no? Wagay ito sige expect kay barko ron tayo gi-request pero eroplano gyud among gikuanan do. Ko, sige, ato lang tapos napuan ni sa Team Saka para maka-purchase tag plane ticket ni Vice Mayor sa atong malabot, Vice Mayor Duming Katubig o ni Tito Jojo Vidal, no? O mga kaubanan deng hangtod naka-purchase gud mi niadtong ticket. Amo gyud siyang gi-surprise kay medyo wala sa namo gipaibalo ba nga naana. So ako na siyang ina hapit na maabot. Moto mapasalamat lang gyapon mi nga nahimo tag instrumento sa Ginoo alang sa paghatag og tabang no sa mga nagkinahanglan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga anaa gyud sa kalisod nga wala taoy magikapalit og pamiti. So manginana nga mga gagmayng butang at least nakahatag mig kalipay sa pamilya. Sa imong tubag nga pasalamat din siya nimo nga nahimo kang kitaytayan. Salamat kayo Konsyal Miljon sa tubag. Actually, yun lang gugo na instrumento lang mi sa Ginoo nga nahimo mig taytayan usab nga makatabang para kaniya o sa iyang pamilya. Kay after all, kitang mga leaders, we are just instruments nga magbilin tag maayong legasiya, dili ligasiya sa pagpanglingla, mga pagbuat-uwat, pagpangoruption, dili ligasiya sa kaayuhan para sa kaayuhan sa dakbayan sa tanan. Okay, so atong i-abuse di nga interview, kumusta ang atong pagsulot libot suroy sa ato ang mga kabarangayan, kasitsuan, kapurukan sakop sa dakbayan sa tanan? Grabe, no? Mainiton ang paghangop sa mga lain-lain ng mga barangay sa atong paglibot-libot dinhi sa dakbayan sa Tanhay. Papasalamaton gayud kami sa Team Saka nga gipanguluhan sa atong kandidato pagka-mayor, no? Dongnil Salma, atong Vice Mayor, malabot Vice Mayor Duming Katubig ug mga kaubanan sila Attorney Jim Torres Gara, Jack Margasinio, Engineer Joven Sagario ug si Tito Jojo Vidal. Ato sab nga nasayran nga daghang mga independent no nga ni uban sa Team Saka kay lima ra man mi nya pulo may kwaon. So daghan kayong salamat sa mga supporters nato ug mga nisalig sa atong
plataporma di gobyerno ug sa maayong plano para sa dakbayan sa tanay. Kay atong nasayran nga daghan na gyud ang mga kaigsuonon natong uhaw sa tinud-anay nga serbisyo kay dugay lang nangindahay sa kausaban, no? Bag-o na pod para sa kausaban, para sa kalambuan, sa kaayuhan, para sa dakbayan sa tanay. Kinahanglan musaka ang dakbayan sa tanay gayud. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.